Si Job, ang atong hisgutan sa unang pagbasa, nakapangandoy siya nga may pagwa na lang siya madayon og ka dakong tao, may pakunog pagkamatay, pagka anak niya namatay lang dayon siya, kay di ta siya katagamtam sa mga pag-antos nga iyang gisagubang. Iyang gitunglo ang higayon nga siya gipanamkon o gianak, hasta gani ang pagpasuso sa iyang mama niya, naglagot siya. Naay panahon sa atong kinabuhi, mga igsuon, nga makapangandoy ta nga mawa na lang sa kalibutan kay kapoy na kaing puy-an. Kasuway ba mo ana? Kasuway. Kana bang maputos kas utang? Lagi lagi. Maputos kas libak, maputos kas problema, makaingon kay may pagmatay. Pero di din na mo'y solusyon. Si Kristo lahi. Sa dihang gipasakitan siya, gani naglagot ng iyang mga tinun-an, niingon pa gay iyang mga tinun-an, si Santiago ug si Juan, "Ato na lang paulanan nig kayo aron malaglag ni silang tanan, nga buangon man ni sila, wa ni sila kaila nga Ginoo ka." Pero si Jesus, ang iyang gihuna-huna mao ang pag-antos ug ang pagpakamatay. Kana bitang makasabot sad ta nganong nag-antos ta ug asa ni padung ang atong pag-antos, mao nay para nako the best solution aron mugaan ang atong pag-antos. Ang tanang pag-antos aning kalibutana, basta ato ganing dawaton o pasanon kuyog ni Kristo o para ni Kristo, mahimo gid na siyang mapuslanon sa kaluwasan, salvation. Salvation sa atong kalag, salvation sad sa atong mga isig katao. Kami bitaw dito sa seminaryo, maghisgot mami aning makapasanto sa tao niya. Ang the best gyud nga makapasantos kani man yung martyrdom. Martyrdom ba? Ug mamartir ganita siguro dayon na dool santos kita siguro, bisag daghan pa kay tagsa, basta mamartir. Ngunang magsige lamig ingon dito, pahimusla na to ang kalibutan, pakasa tag maayo nya, human din magpamartir dayon ta. Haron pap mapapas raman tong sala, pero di din na mo'y mao. Ang tao sad nga daghag sala, dili sad maka-afford nga magpamartir, mahadlok mamatay. Mao na maro kay yawa ug makasata, mag-anam tag kahadlok nga mag-antos, mag-anam tag kahadlok nga mamatay. Mao na ang mga sad-an nga dagko kayong sad-an, maghikog, magpusils o magbitay ang prang Judas, nagbitay siya sa pisi. Nga naman, di siya kaatubang. Kay kaning mga taong sad-an, dili kamaong moatubang og pag-antos, labaw nas kamatayon. Mo nang magpakamatay sila. Pinaagi og hikog, pinaagi og kanang pag kaning pag-overdose sa tambal, aron nga di kay sila maka atubang face to face sa pag-antos og kamatayon. Kinsa ra man ang lig-on nga moatubang aning pag-antos og kamatayon? Ang tao rasad nga way sala or minus og sala. Si Job, wa man ni siya sa mo nang igo ra siyang ni sulti nga may unta siya og wa na lang mag-antos, pero ni conclude baya gyud siya nga mopadayon siya sunod sa pag-antos. Og tungod adtong iyang pag-conclude na wa tingin na masuwat dinhi sa atong unang pagbasa, pero ato nang padayonon pagdayon ng katapusan aning Book of Job, ni angkon siya nga wa siya'y katungod nga moreklamo og misubmit siya totally sa kabubutos Ginoo, og didto napapas ang tanan niyang pag-antos. Muna ang atong tubag sa Salmo, di ba? Nindot kayo ang atong tubag. Unsa man to atong tubag? Padangata. Padangata ang akong pagampo sa imong atubangan, Ginoo. Kani bitang pagampo nga butangan nato og pag-antos or ang mga pag-ampo sa taong nag-antos, dunggon day nas Ginoo. Munang uso kay na kanang maglakaw bitaw nga magluhod sa tuhod ana. Naiuban sad mo adto gyud anang mga lugar nga lagyo. Kay mag-pilgrimage, antos, hago. Kay ang tingog sa mga nag-antos nga tao, dali rang dunggon sa Ginoo. Muna, kung gusto tang dali ratang makasinati sa kalipay, ayaw gyud reklamos pag-antos. Sama ni Kristo, gibadlong niya. Kaya ang gusto sa mga apostoles, pauwanag kayo para wagtang ang pag-antos, wa na'y magsigig sa likway. Ingos Kristo, ayaw. Padayon tangadtos unahan. Kay ang pinakaimportanteng butang aron mawa ang atong pag-antos, higugmaa ang imong pag-antos. Ang term ana ni Kristo, pasaan ang imong cross. Nya kadto sa mga tawo nga naghatag nimong cross, higugmaa sad sila. Ang term ana ni Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Sige kuno be, pamalandongi kuno ni ninyo, mo higugma ba mo sa pag-antos o sa nagpaantos ninyo? Amo jud i-try. Maingon gani imong yes, congratulations. Mawa day nang imong pag-antos. Pero kung maingon gani ka, depende. Wa na gina. Di na gina mahitabong mawa. Sige na lang ginang antos nimo hangtod sa katapusan. So atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga miantos para nato, labi nang sigig palit og slot, siging alagad nato dinhi, hinaot unta nga mubunga ni nga matukod gini atong kumbinto. Nya ang ato sang bag-ong slot nga MMTL, Mother Mary's sani Transforming Love, mahimo sa untang malampuson kay ang ato sang mga nag-antos nga mga kabus nga mga pamilya sa atong parishioners, ato sa untang makuha og jutay ang ilang pag-antos karong umaabot nga pista sa atong segunda patron karong maabot Oktubre 29. Ato silang tagaan ngadtog mga 5 kilo rice niya og mga noodles og sardinas. Dako na kay nang kapaluag-luag silang pag-antos, pinaagi sad sa ato sang pag-antos og palit sa slot nga MMTL. Tag 500 naman ni, dali ra ning mahurot niya. Ato lang yang kwenta dahon kay di pa mamasubay karon, basig ugma o sa sunod adlaw ang akong update sa inyong sa atong halin aning maong mga slots. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios nagsugo kanato sa pagpaubos og pagdawat sa tanan nga way reklamo. Busa uban sa pangama ni San Vicente de Paul, atong ihangyo sa Ginoo pinaagi sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan magpabiling mapaubsanon taliwala sa mga pagpanglutos nga iyang nahiaguman, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong nasod makadawat na sa hustong pag-alagad sa mga anaa sa pangagamhanan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nagkabingkil tungod sa garbo, makakita na sa pagkamapaubsanon ni Kristo, nga tungod kanato midupa sa krus, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga anaa sa pagduha-duha sa ilang pagtuo, makakita na sa kamatuoran, nga si Kristo lang ang ilang Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors og donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay iisa na sa Dios sa langit, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.